Siguro ang usa sa atong makaingon kita nga mapasalamaton kita karon ini nga panahon na kini nga mga advance nga teknolohiya nga ni ana karon na kanato sa naglain-lain o unsa pa man nga mga available karon nga teknolohiya. So bisan diha sa medisina, sayod kita nga daghan na ang mga sakit karon nga kaniadto dili matambalan, apan karon dali na nga tambalan. So daghan ang mga kinabuhi nga nasalbar, daghan ang mga kinabuhi karon nga makaingon kita nga dili na angayan nga kahadlukan ang mga baltian nga anaa kanila. Ug kini nga mga teknolohiya nga ania karon siguro atong balik tan-awon ang kaniadto, ilabi na sa panahon ni Hesus. Daghan ang mga tao kaniadto nga mubo lang ni taon gayud ang kinabuhi tungod sa mga sakit nga dili dayon matambalan, dili dayon nga mahatagan o madapatan sa mga medisina nga anaa karon available nga wala kaniadto. So sama sa mga sanlahon nga ato nga nadungog diha sa ebanghelyo, ang sangla sayod kita nga contagious kini. So makatakot kini nga sakit o gikahadlukan bisan gani karon kung makadungog kita o makakita kita nga aduna kita igsoon nga sanlahon, anaa gihapon ang atong kahadlok. Apan sa panahon ni Hesus mas grabe pa, kaya wala pa man nagi ang medisina diha sa pagtambal sa ilang sakit. Apan tungod sa dakong pagtuo sa maong tawo nga sanlahon, siya miduol diha sa atong Ginoo, mapaubsanon o mingluhod. Ang mga sanglahon kaniadto sila gani gitan-aw na nga mga patay nga mga tawo, gikahadlukan sila, adili na sila angayan pa nga itipon diha sa katawhan kay makatakod man ang ilang sakit o nasayod sila nga tungod sa ilang sakit dili na usab sila magdugay dinha sa ilang kinabuhi. Apahan ang pagtuo sa maong sanlahon maoy nakaayo kaniya unsa gibuhat sa atong Ginoo, iyang giayo gihikap ang sangla ug na maayo ang maong tawo. Kaniadto wala gyud moduol ni muhikap sa sanlahon, apan ang gipakita sa atong Ginoo talagsaon. Nagpakita siya kaluoy, nagpakita siya og gugma. Kini nga klase nga pagpakita diha sa mga tawo nga nanginahanglan. Sayod kita karon nga hangtod karon daghay mga tawo nga adunay mga balatian diha sa ilang panlawas o nakinahanglan o kaayuhan niini. Usahay bisan kinsa na lamang ang duulon nato aron lagi kita maayo sa ato nga sakit. Bisan kinsa na lamang ang ato nga tuuhan, bisan kinsa na lamang ang ato nga adtuon aron ang ato nga sakit mamaayo. Usahay mugastos kita og kwarta sa lapit niya atong adunay mga ikagasto. Apan katong walay kagasto, bisan unsa na lamang ang ilang madungog o itambag diha kanila, ilang buhaton aron sila mamaayo. Mga igsoon, ang atong Ginoo nagpahinumdom kanato nga siya makaayo kanato dili lamang dinha sa mga balatian sa atong mga sakit, bisan diha sa atong espirituhanon nga sakit. Sayod kita nga daghan kanato nga usahay makaingon kita nga dili na kita angayan o takos diha atubangan sa Ginoo, apan kini nagpahinumdom nga sama diha sa sanglahon siya mas dako ang iyang gugma kaysa atong mga sala, kaysa atong mga sakit nga ania kanato. Kung ang katawhan dili na mutagad, dili na muila tungod sa atong mga sakit, tungod sa atong mga sala, mga igsuon ang Ginoo andam siya nga mo dawat kanato.
Lig-unon nato ang atong pagtuo sama sa usa ka sanglahon ug puno sa pagka mapabsanon sa kanunay muduol kita diha sa atong Ginoo. Mga igsoon, ang sanglahon karon nagrepresentar na kini dinha sa kanatong tanan nga mga makasasala. Kitang tanan na kinahanglan og kaluoy ug gugma sa Dios. Kitang tanan na kinahanglan og kaayuhan, na kinahanglan og dili lamang diha sa balatian kundi usab diha sa atong espirituhanon nga relasyon diha sa atong Ginoo. Usahay makaingon na kita nga pagkalayo na nako sa akong relasyon diha sa Ginoo, pagkalayo na sa akong mga nahimo o nabuhat, dili na ako ang ayan diha sa iyang gugma. Apan sa kanunay ang Ginoo nagpahinomdom kanato sama sa ebanghelyo nga mas dako ang iyang gugma o kaluoy nganhi kanato. Bisan pa kung atong mga minahal sa kinabuhi, ang atong isig katawo dili na mudawat kanato sama sa sanglahon. Apan ang Dios sa kanunay abli ang iyang kasing-kasing, andam siya nga mudawat kanato bisan kinsa pa kita. Nasayod ako nga matag sa kanato sa kanunay ando niya gipangayo, labi na diha sa atong balatian o ukaha ngadto sa atong mga higala, mga pamilya na adunay sakit karon, puno sa pagtuo, puno sa paglaom, pagka mapabsanon sa kanunay pangayoon nato sa Dios ang kaayuhan sa atong mga kaigsunan nga adunay mga balatian karon. Dili lamang sa panglawas, usab ato silang iampo diha sa ilang espirituhanon. Nauntana na kitang tanan mahibalik diha sa gugma ug kaluoy sa Dios. Palihog sa pagtindog.